Sudan kay tutoy. Ah! Pagkadabis. Achop na matats. Solbad na. Murag street na mata sig kaon og mga karne mga tats gikan to niaging mga adlaw no, pero karon mobalik na punta og isda. So may buntag ganaton tanan mga tats no, gisugo day ko mopalit og bugas kay kulang ang kanon nga naa didto. So karon ato na ning ihatod sa bangka kay magpaksiw mi og salmon. Salmon og sambagon mga tats ang among paksiw no. Wow, kalamian ang mga tats. Siyempre kay unay man tag isda mga tats, ato nang daghanon og loto no kay ubay-ubay ba ang mga on. So kanang ang bangka mga tats na human na naghabwa no, mao nang nagloto mig para pamahaw. So ang among giloto salmon o kanang sambagon. So paksiwon na mo ng salmon, ang uban ana among kilawon. Awar ko ng kutsilyo nga gigamit sa akong amigo dira taas pa man akong tudlo ani. Sige, okay lang na matats, at least hait man pod. So kana mga tats amo nang gikilaw og gikulangan pa jud magkinilaw mga tats mo nang gitira na namo ang pirit no, palit tulo na nakaklase nga isda ang among gitira diha. Syempre mga tats gikuha na nag black meat no para dili lang sa ang atong kinilaw og pagkahuman ato nang itak ang pinaksiw kay templado naman. Para mo samot pa jud kalami atong butangan og magic sarap og nagkuha na lang pug og bombay para sa kinilaw nato no. Og mao na ni mga tats na human ang atong kinilaw nga perting pagkalamian no og naa pa jud ay puyo nga atong pritohon pero onya na kay unahon sa natog tira ang atong kinilaw nga perting pagkalami og ang pinaksiw. Wapit na naluto kanon. Dito mi naglungag sa pikas bangka matats kay isa ra mong butin. Dito kay daghang butin dito mi naglungag. So kay naluto naman ang kanon dito ato nang tawagon atong kauban. Mga mga anak. Alay na ding. Atchop ng paksiw bay. Oy, atchop ng paksiw. Kay naluto naman na ato na nang hukaron ang pinaksiw mga tats og ang kinilaw po nato nga sambagon pagkadabis mga tats lami kay atong kaon karon. Puro magkarne. Lami dia. Lahi ra jud mga tats ang presko og ang dili presko kauno no pagkadabis mga tats mapil jud nimo ang lasa sa isda nga medyo tamis nga as in presko jud kaayo sa. So ingana jud mga tats siguro no basta bag-o bagong kuha nya imo din sa bawon kilawon nga ikaw makauna og kaon nga wala pa ni agig ice pagkadabis jud mga tats. Isa pa ni sa mga tats mabusog jud ka no basta daghan gud mo magkaon onya magjambol mo tapos maginilugay ang kinilaw og punit-punit makaingon jud kag oh lala. Lami salmon mga tats tambok kay ba? Presko kay maka salmona. Pagkatabis. Grasa sa Ginoo. Kanisa nagjambol mi. Mananong ko ya. Ako na dalo. Ako pa nito. Iya. Nakba ako ganahan. Pasay na. Kaya grasa sa Ginoo yung taong giog-dog. Ang taong giog-dog bulahan. Ana din na. Dawan. Ay ko. Tanawang isa kaha na mga pinaksiw mga tats og ang kinilaw hapit na hurot simot na simot pagkahuman palo apa na tog soft drinks basta makaingon jud kag Sudan kay tutoy. Pagkadabis achop na matats. Solbad na. Onya kay nabusog naman ta diri na lang tama tong video matats dagan kay salamat sa pagtan-aw dira no.